Pre! Pre Marjong! Ayo! Ayo! Te, Saan? asa si Marjong? Nadig to, nalibang. Ay, nalibang? Pre! Pre Marjong! Gawasa, Pre Marjong! Saman pre, Kanang kita tos tindahan ni Aling Puring karon, importante kayo pag-istoryahan. tindahan ni Alipuring di asunahan. Unahan! Sige, umanon sa nako ni pre kay taon-taon ra ni mo pay pagawasan ni ba? Buot! Sige pre, sige pre! Pabutan ako pre ha. Disturbong kay pre. Pre! Uy, pre! Pre, sa may tuyo na to. Importante kayo, pre! Sa mo na? Basta kita na lang tas tindahan ni Aling Puring. Sige, sige, sige. Karon dayon, pre! Karon dayon? Oh. O sige, kadali lang. Nasa kong paon. Sige, sige, sige! Bagunan ako! Oh. Nandiyo ko dito sa tindahan ni Aling Puring. Kulod ka, Kol. Lingkod sa Kol, ha? Ayan nila, pari. Uy, asam. Dito sila nangadto di ay. Uy! Uy! Pre, Uy! Pre! Pre! Gali, nanganhin mo karon, pre. Kumusta man? Si Hana ba? Ano saan mong budi ay? Yaw-yawan gayo ba eh? Sus, namang good na. Masab sa anak, pre. Ay, perminti namang good na. natural man jud tingali na sa babaeng yaw-yawan pre. Natural din na yung nana di ay. Natural man tingali pero Dili, manggod kay kadakwan ako. Yaw-yaw na lang ko. Mali gamay, yaw-yaw na niya. Pero siya magkamali. Kay okay ra. Sige na, Ay maayo. mo ha, yaw-yawan ni mo dili. di man yaw-yawan na tagan kay ko kwartaw sa gani. Perminti gani na. Sure ba yan mo ha? Ay kay ko sa So, ikaw pre, yaw-yawan ni mo dili. Yaw-yawan. Ay, perminti mong yaw-yawan. Pero grabe na po ng kahana, pre. Ay, Grabe gali pre kay di lang kita kalunga ni kay kapoy atong lawas so yawan dayon ta. Uy dapat sabton kaniya pre kay kapoy man pug ka. Nya isa pa na pre kasukan niyo katong sige ta og laag mag-inom ta normal naman siguro ano mag-inom ta no. Normal man na kay barkada man ta bago nimo siya na uyab. Barkada naman ta di ba? Barkada na gali ta daan gani mo ni mali nila pod kay ipilit man nila nga pagbuwagon ta ninyo. Nya sa una pa lang jud dikit close na ba kayo ta. Sabihan nyo mag-close perminti. Kita sudya kay ta magkinaw sa sudya kay ta. Mao na naka-decide ko pre ba unta suportaan ko ninyo pre. Ug okay ra sa inyo ha. Aw, andam. Narami diri perminti, pre. Ay, Pero pre ako manggod pre murag kapoy na jud ko sa mong relasyon ba. Kapoy. kapuy daw, Jong. Kasi ding buot pasabot nimo pre. Gusto na ako ni humano na mong relasyon pre. Di ka may. Kumoy mo na. Sure ka na mo desisyon pre? Sure na layo pre, sure na jud ko pre. Mao galing gipanhin mo na ko dire para ipakita na ko sa inyo atubangan ni mismo nga kaya na ko siya bulagan. Kaya ba, sige ba yung gingon sa kuha nga kana si pare Marky, marupok mo na. Sure naman good na. Tawagan ako na. Bantay ka. Panihon ako dire, kapuan man na siya dire. Kami ang mahimong buhing saksi ang pagbulag nimo nga na. Kamo ang makaingon nga kana si paring Marky, solid ang desisyon na ninyo sa kinabuhi. Kana dira jud mi say mo believe ba. Tawagan ako si Ana. Sige daw, be. Sige daw, kitain daw mi pre. Pakita ang gilas ta mo ha. Bantay lagi na. Kamo manggod kay basig to. Kamo ay mo pahikot sa inyong mga uyab. Ay mo pahikot sa inyong Oo, mga mga uyab kung ingunanang mga kinaiya. Ay, ko kay imtam sa uyab. Matag si mana tagang ko galawan sana. Ay, Siyempre. Jong, sige daw. Tawagan ako. Tawagi daw. Hello? Hana? Oh, magbot na kag hana akong tawag sa imo, dili be. Na ako'y gusto istorya sa imo ha ba? Gusto na ko nga ka na mag-istorya ta personal jud. Sa atong relasyon ba kay murag kapoy namang good pod? Oh, kapoy na kayo nga porminte ngunani ba mo na nga gusto na ko ni humanon? Pwede ba ka manhi karon diri dayon nila Aling Puring? Tindahan nila Aling Puring diri sa may hagdanan. O sige. Karon dayon, salamat Han. Puti ka man. Malo ka. Ayo ba Mo naging nasa last day, salamat na lang sa tanan. Pero unya na lang. Unya na lang. Unya. Uy, pre. Ano siya na, pre? Nya, pre. Sa may mong desisyon. Panahon na para tumano ni mong desisyon. Humana na yung relasyon. Pre. Sa mo? Dili man gud sa tanang panahon, bulag ang solusyon. Unsa yung pasabot nimo? No na pre, tao ra pagbayatan ninyo nga magkamali pod. Jesus pre mo mo kag ano pre. Sige, sige, tama lagi, pre. Gani dili kailangan pagbulag eh. Istorya ra kinahanglan na. Marky! Tuon sa ako ah. Sige, sige, sige. Ikaw bala pre. Bi, Abin, Jong. May tanawar ko na si pare, Jong, oh. Ano sa to ingon mo ko ganina? saon sa to? Sayon sayo manon?
So tayong ingon mo nga humano na to? Humano na tong atong panag-away, panagbangi. Kabalo, biya ka no, nga lain kay kamasuko kay manghasi. Anong isog man kay kagtingog ato? Abi na kung unsa na imong pasabot dira ah. Kisig. Paanhi-anhi pa dayon ko nimo diri ah. Alang ano, nga gusto na ko mahumanday na tong panag-away, mao galing gipaanhita ka dere kay gipatawag na ko ang mga amigo nako. Para ma-witness sila kung giunsa jud ta kapag higugma, unsa ko kaluyal sa imuha. Pati si ante oh, nagkuhag limosito, kadungog man na sa mga istorya na mo gay na. Tino. Tino kadungog ka tino? Oh, tanawa, nangatik baday ko. Yung ano yung ato man imong tingog? Han. Ngita kag-away? Wala uy, nangita ba ko gaway? Unsa jom nangita nag-away jom? Aw, wala man. So di ka. Initan ba ko nimo paanhi diri ah. Yang anak ra di ay. Dali, mga yo ikaw pasaylo gali sa imuha sa akong mga nabuhat gani. Grabe, Jong. Ay, tanawar ko na si pare, Jong, oh. Ah, abi na kog niingon kag humanon kay humanon jud na. Dili gani o mga ikaw pasaylo sa imuha, pasaylo anak ko. Gipasiksihan ng ganing suot gani. Gibalik tiw naman ng utok. Okay na ta ha? Ha? Sa sunod dili dapat ingato imong tingog ha Oh, kung mga kog pasaylo ha. Dili na jud. Okay na ta ha? Ha? Tara na ta. Pre, nya, diri sa mi pre. Okay na mi. Lus-lus ni mo pre. Abin, huwag mauna to. Marupok, yun.